Po nato nay naata karon sa 4P Miss I sa Balamban no. So kinsa gay pangalan nato nay? Lucia lang. Igunsa man to nimong namatay nay. Kinsa may pangalan sa miyembro nga nang binibiya nay? Isidro Nes. Pila pod ka tuig namatay ang imong igsoon nay gikan pagka miyembro sa 4P? Duha ka tuig na po kamon. Nakatabang ba ang 4P Miss I sa inyohang pamilya nay? Nya og karon nay kay modawat naman ka sa 2% abuloy nga i-share sa 4P Miss I unsa may maistorya ni mga about sa 4P nay. Pasalamat ako kay matabang sa ang panginahanglan. Bisan pero makatabang tayo. Unsa may istorya nimo sa uban nay nga wala pa na member sa 4P nay? Mas maayo ko magpa-member sa kay na may kapulungan na gyud kay kasandigan kay makuha bisan kuan. Makatabang sa panginahanglan. Daghang salamat nay sa imong paghatag og gigayon nga maka-interview ko nimo karon o makatubag ka sa akong gipangayo nga tubag. Daghang salamat ug maayong hapon atong tanan. Salamat.